Hello mga papang dinha sa kawanangan. Ani ana usab kita sa akwang YouTube channel Psalms Transformation. Kung bago pa mo sa akong channel, mga papang, palihog pinduta ang all bell para updated mo sa kuang tanang mga videos, no? O i-subscribe na lang po. Salamat mga papang. Karong higayuna ang atong paghisgutan mao ang naa pagadungagan, ang wala pagakuhaan. Base sa akong mga experience mga papang, no, kay mostly sa ako ang vlog, it's about the suffering addict because I want to help and I'm willing to help those people who suffered from their addiction. Ngano kay dira man ko gikan. Dili ko ganahan nga mag-antos pa ang mga addict, no, kung katong bisyo ng mga tao. Sige sa ilang bisyo nga kanunay sila mag-antos. Kung dili ganahan ko i-share ako ang mismo nga life po nga para maka-overcome po sila sa ilang bisyo, no. Kaya ako, kung nakaya nako, makaya po na ninyo mga papang. During the time nga gabisyo ko sa akong life, nahinumdum ko nga hinay-hinay, no, nawala ang tanan sa kuha. Ma-profession man, matrabaho man, mapangingkam man, no, nawala na siya hinay-hinay sa kuha. Tungod sa ako ang bisyo sa droga, sa inom, no. Tungod sa akong bisyo, na-realize na ako nga wala na ako nagamit akong kurso, wala, nakatarbaho ko pero wala naglahutay, nihawa ra po ko sa akong trabaho, unya wala na ko'y pang-income. No, lisod kayo, no, kung wala kay pang-income, unya na kay pamilya, lisod kayo kinabuhi. Sa sinugdan wala ko gakalisod, pero pag sulod na ko mga papang sa bisyo, ang akong kinabuhi lisod kayo. Naguba pa ang akong pamilya, no. Nagbulag ni sa akong asawa for almost 1 year, no, tungod sa akong bisyo. So ang pagkawala nako, gikuha pag yun ang tanan, no, sa kuha unsay naa nako. So 0-0 gyud ko, wala nako, gikuha pa tanan. So ano, no, kaya nga, no, unsay reason na biblical man ni kayo, madunggam mo kunin nato ang naa pagadungagan, ang wala pagakuan. So wala na ko gikuha pag yun. Biblical po ni siya nga istorya, no. Makaingon bata nga mauban ni ganahan sa Ginoo sa ako ang kinabuhi. Nakwaon niya tanan. Pero mga papang, para mo masayod mga papang, ang wala pagakuan, kaya nga, no, sa ako ang experience, wala ko na ning kamot sa akong kinabuhi. Munang nawad-an ko ug paningabuhi, nawad-an ko sa ako ang unsay naa nako, kay wala ko na ning kamot. Unya ang ako ang pamaagi ug kinabuhi, dinautan, no, munang wala na himuot ang Ginoo sa akong kinabuhi, munang napakyas ang tanan. Though this is just only an experience sa akong life, no, mga trials sa akong life nga kinahanglan akong ma-overcome, kinahanglan makuhaan ako learnings sa akong kinabuhi mga papang, leksyon para ma-improve pa nako ang akong life sa maayo, no. Kabalo naman ko unsay sayo. So ang akong buhaton is to correct myself and evaluate myself para mamahimo na po kung maayo, no, maayo nga pagkatao ug mabalik na ko unsay nawala na ako. So usar lang sa kahagit, no, og pagsulay sa akong kinabuhi.
nga gihatag sa Ginoo. So drita sa ang naa gidungagan pa. Ngano man eh. Simple lang mga papang no. Katong naa mga papang naningkamot to sila sa diniyos nga pamaagi. No? Diniyos nga pamaagi. So ang Ginoo nahimuot na ng mga butanga, diniyos minaayo mo nang gidungagan pa ang grasya nga naa nila. Kaya ano mga papang, katong mga binuang pud nga pamaagi nga ni asinso sila sa ilang kinabuhi, dali ra po nang mapapas umawala sa ilang kinabuhi. Aside atong tawo nga naningkamot sa minaayo, dugangan pa ang iyang kahibalo ug dungagan pa unsay naan niya no, dungagan pa sa Ginoo kay gikahimut-an siya sa Ginoo. Ana na mga papang no. So muna atong timan-an mga papang sa akong istorya karon, makita nato umadungga nato nga wala gyud sayod o dili gyud maayo magbinuang sa kinabuhi sama sa pagsulod sa bisyo no, sa droga, sa inom ug uban pang mga bisyo sa kinabuhi. Dili gyud maayo no, kay dra ta inudnod sa kawad-on unya nawad-an na ta pagakwaan pa. So munang hinumduman nato na mga papang no, mas maayo pa maningkamot ta sa tinarong nga pamaagi para dugagan pa sa Ginoo unsay naa nato, dungagan pa og daghang grasya unsay naa nato mga papang. So dinhi lang ko kutob mga papang, manginaot ko nga aduna kamoy na pupo sa ako ang vlog karong adlaw ug ayaw intawon kalimot sa pag-subscribe sa ako ang channel no, Sam's Transformation, ug i-share kini sa uban haron sila mahayagan ug malamdagan. Kini mao ang lakaw para sa kabag-uhan alang sa kaayuhan sa tanan. Daghan kayong salamat mga papang sa inyong pagpaminaw. Thank you so much. God bless. God bless us all. Bye-bye. Amping tang tanan.